Ayan guys, ready na ang balo ni Doydoy. Karne na akong gi-fried, giprito gabi eh. O kana soriso. Daw na humba. Namista mi gabi eh guys. Itagaan migbiit sa akong gagaw. Masya tagaan o at masya butangan o humba. Ayan balon guys, dana na kanon. Kanara yung kape. Kape sila guys. Doon na kasudan yung tumbler kape po na. Ito na yung takloban guys. Saan ba naman humba? Dilain man. Ito na yung isot sa silupin guys. Nawala man yung sudanan sa balon. Ako na siyang gihatod guys. Paingon sa karsada. Kaya siya ispat kaya yung cellphone. Gibili niya kay wala man nag-charge. So ako na siyang gihatod sa paingon sa karsada. Aga na ako taman sa puntod. Ako na siya iwagan. Ako lang siyang ispatan. Kaya kusog mo ni ang ispat. Maabot na ito sa puntod. Danir ko taman sa trabahoan ni Chichi. Ayan guys, ready na ang aking almusal. Si Alan, muna siya kaon. Si Luna, wala pa. Si Mimi, wala pa po si Mimi. Unya na daw sila. So maguna kong kaon guys, kaya na ko yung trabahoon. Maguna kong kaon, kaya sila, di pa man sila mangaon. Mangaon ta guys. Kanta ninyo guys, bugnaw na akong kanon kay sayom ko nilong gahapon si Doydoy nag-absent kay nagkuan nagpa-enroll. Kapoy kay guys kay daghan pa kayong pasikot-sikuton, anak ka pa makapa-enroll. Naghan kay estudyante gahapon. Naghan kay estudyante gahapon nagpa-enroll. Kami kay imbes kay sayo kay mi dugay kay minhuman hapon nagid alas 4 medya na hapit alas 5 hapit na alas 5 na kagawas. Kanta guys, namista mi gabi eh niya mong BS. Ichatan po mi sa iyang ayan niya uyo niya lang ipadto daw mi dito paniudto. Kaya ako sa palag tabi, itang dati ito. Wala siyang trabaho guys, kaya yung ngipon nga butan nga kibot, magmulmula. Kamistam yun niya. Ikaw na kaya asin uy. Sama kayo dito.
Tanggal na niya marpil kay sakit kayo daw. Humok kay kung kuan. Lauya. Ito na yun. Nagpili lang. Nagkuha nga dito. Ibo doon apply. Kaya sa ibot. Papando lang mga po ni Didoy na kay kulang. Amis kay idea na siya. Nag-cut off na. Squatter naman. Dakan pa kay mga estudyante naglinya. Digid sa yun mag-pendor nga. Ano pa man sad sila nagsugod pag pendor good kay pagka 29 klase naman. Ay kuligo, ilogi kulitoy. Panoroy pag kami gabi pero wala kay sakitaan na lang ngipon. Nauna na lang may ulit na lilin. Sila lilin na Mirya pa sila. Kau na ka? Kari tayo. Ang lala. Hindi kang pasanak ako kay. Ay, babasa tayo dahil. Ay, babalagi. Nakaw na. Hindi ang nabata lagi. Eh. Saping ko yung mga bata. Gapon sila duha din hibilin. Na. Ay na niya tatay nga ta bakal tugbong ta. At tatay lang mamalilin. Ugos ta ang amahan paglakaw. Kao na si Mimi guys. Buko sa Mimi yan buhok. Kao na. Tigoy tas baka guys. Tigoy ang baka ni Ate Mia. Ma. Ma. Dito tonto ka rin sa sapa, ma. Atam ka doon, ma. Atong puwaso ng PC, guys. Si Luna na niyang nagkikot, oh. Siya lang yung nagpalo na gapon. Kaya pag wala mi, si Luna ang kuha na ng baka.
Yaw na, duy-duy trabaho man. Si duy-duy pagkahapon, sa'yo siya makauli na. Di pa may makauli siya, kuan. Kuan guys, yamog. Basa ang yotsa. Ay, basa ang sagbot. Panuwag diya. Pandas mag. Maragi ka kuan pandas mag ka. Yamog. Wala ko'y butas. Tigwayan ngayon nila ni Ma. Tigwayan siya guys. Nagko nang nangka wapay buyer. Hindi natagak. Hinog galing ni bay. Ako nila doon sa balay. Masinihinog. O kadagsangot man. Tagak siya dagay kan. Natsagak ang nangka. Naligya pang tagak yung kaon-kaon mo. Kanatagak ng nangka di. Pagkalami sa nangka. Di, atong tilawan. Nadaot ni siya guys kay sigihan ugutan. Muning murag lain niya hinog na. Tamis kay guys. Mura mag-asukar. Manang video. Hinog na. Kami. Hinog na. Hinog. Dokton. Dili. Isa. Lamay kay siya guys. Hi guys, good morning. Akong bisitaon akong mga tanom kay kusog kay hangin kagabi kusog kay ulan. Nabasig natumba ang akong giharog ako'y nakuan gid siya guys. Ilisanan gid ni kuan bay kinang harag. Mga tumba ang among saging kay kusog kay hangin. Bagyo siguro ni bay. Mga tumba gid akong kaluoy sa akong datong dito. Mga tumba gid akong giharog di ay sayang. Ako di gining gipanglubong og tarong. Tumbag siya. Suki hangin gabi guys. Hasta ba gani karon oh. Bagyo daw ni bagyo. Agoy. Ako gipangharogan ang mga tumba. Agoy na unsa ba di ay kailangan gid siya nga kuanan ibisan. Tagas kini siya nga batong.
Namunga na. Diba? Grabe ka kusog sa hangin. Murag ikuso-kuso. Sayang kaya mong saging dito nga. Ano, tumbad ako rabang nga pulig. Tumba magid siya o siya naka recover. Naka-recover. Si Alan, sayo kasi siya nanguhag abukado kay nag-chat ang anak sa tag-iya ni among yuta nga patuon daw mi ay datong kuan nag-ingon to siya nga te ipanhi si Manoy dinhi kay ako yang tuyo kay at Manoy man na siya ni Alan kay isang anak sa tag-iya ni sa among yuta nga gipuy-an kana siya igsuon pud na sa lola ni Alan na mga tumion niya kay doon na daw siya himuon na kuno siya himuon nga kasulatan about ni sa mong yuta nga gi puy-an kay aron walay magsamok-samok daghan kay alam niyo na basta yuta na ganis gutan na daghan kayo ag kuan ribanta ago dili siya lang naganahan nga agagubot tungod lang sa yuta. So karon nag-ingon siya nga ipanhin si Manoy atong pagadto na mo dito nga magadto mi dito tong invite mi nilag paniud to. Ngayon siya ipanhin si Manoy direti kay ako siya taga-anog kasulatan. Kay siya naman lang gid ang sumusunod. May lain sumusunod kay siya raman isa anak. Daw nakapangalan man ni sa iha ang yuta. Daw dili sana siya mag kuan dinhi guys kay isa na siya dinhi magpuyo kay kuan di siya ang tobe yang balay sa Cagayan napas Manila nag-undang siya pagtrabaho naminyo na siya bag-o undang siya pagtrabaho daw siya ang nag-atiman sa iyang mami nga gikan sa Germany. So amot lang og nakakuha ba kasi Alan sa abukado. Uli na to sa balay guys. Nangka di pa namo siya madadanog nangka kay wapay mga hinog sa nangka. Naagi day abukado na kuha ni Alan so amo nang dadon dito. Guwang naman ni siya. Nga daot lagi siya oh. Daot siya guys. Guwang na. So, sila na dani magpahinog. Katong dako kay namay, dako kay ani. Mga samad lagi ni siya. Mura na among madala dito niya. Kay pag uman may nag-harvest og saging, so ang saging maura pod na. Pag may nag-harvest man, wala in saging madala. Kana lagi siya ang madala guys. Avocado. Kami rin lang ipaabot guys. Na-ready na ang lamisa. Ready na sila sa pagkaon para sa paniod to. Ayan. Guys, ready na mi ang sekas. Saya tulis sa kalasayan. Tuwid na besa ng October. Ito kami magtanghalian guys.
Hi guys. Isa masabot ng malakaw ng paminan ni Otto. So, dito kami magtanghalian. Okay, uncle na. Manood kami guys. Ikaw ba? Ganun na. Iputangan din ako tissue.